Hello, maayong gabi sa tanan. Hello, maayong gabi sa tanan nga tigpaminaw diri sa RPN DXKO. Maayong gabi pod sa Luzon, Visayas, Mindanao nga ibin sa Manila, sa tanan nga naminaw diri sa o nagtanaw sa live diri sa RPN DXKO. So may gabi sa tanan. So salamat sa Ginoo, salamat sa kahigayunan nga gihatag sa atong buhi nga Dios. Inubanan ni Pastor Kaslam. Salamat Lord. Salamat pod nga akong kauban diri, uban akong gapang asawa nga si Pritchie Jane Durog Gumamo. So sa dili pa ta magsugod magampo ta. Father God, we come to your presence in the name of Jesus, with the power of the Holy Spirit, Lord. Salamat Father God karon nga kagabion Ginoo. Salamat sa hayahay nga kinabuhi nga imong gihatag kanamo Lord. Salamat Father God. Uban sa mga tao nga tigpaminaw diri Lord, uban sa tanang membro sa The Word of God Spirit and Life. Salamat Father God nga minaw diri Lord, walay buhat sa kaaway mapanghilabot sa ilaha, spirit of death, destruction, spiritus kalibog, latagaw, gunahuna, tanang klaseng demonyo nga magsinawk dili sila hilabot in the name of Jesus. Go back to Daddy. Salamat Father God sa iyong pulong mapadayag Ginoo. Salamat Holy Spirit sa pagtudlo nimo sa amo ang duha Lord. Uban sa akong gwapang asawa Lord sa pag sangyaw sa iyong pulong Lord. Salamat Father God. Espiritu kini kinabuhi pinasukat sa gugma Lord. Salamat Father God. Ug tanan naminaw Lord. Salamat Lord nga ang pulong mapadayag kanila Lord pinaagi sa imong gamhanang ngalan mao si Ginoong Hesus in Jesus mighty name. Amen. So magdayeg sa tanong. Itong gandaan ng Hallelujah Lord Jesus. Ikaw lang, O Diyos, ang gihandom ko. Ikaw lang, Jesus, ang paglaom ko, kinabuhi ko. Ikaw, Ginoong Diyos, ikaw ang tanan, ikaw lamang, Jesus. Ikaw lang, O Diyos, ang gihandom ko. Ikaw lang, Jesus, ang paglaom ko, kinabuhi ko. Ikaw, Ginoong Diyos, ikaw ang tanan, ikaw lamang, Jesus. Salamat, O Jesus, sa pag-igugma mo, sa matag higayon, matinod anon ka, ang kinabuhi ko, ihalad ka nimo, ang gugma mo, O Diyos, kinabuhi ko. Ikaw lang, O Diyos, ang gihandom ko. Ikaw lang, Jesus, ang paglaom ko, kinabuhi ko. Ikaw, Ginoong Diyos, ikaw ang tanan, ikaw lamang, Jesus. Salamat, O Jesus, sa pag-igugma mo, sa matag higayon, matinod anon ka, ang kinabuhi ko, ihalad ka nimo, ang gugma mo, O Diyos, kinabuhi ko. Salamat, O Jesus, sa pag-igugma mo, sa matag higayon, matinod anon ka,
ang gugma mo, O Diyos, kinabuhi ko. Matinud-anon ka, labaw ka sa tanan, ang gugma mo, O Diyos, kinabuhi ko. Matinud-anon ka, labaw ka sa tanan, ang gugma mo, O Diyos, kinabuhi ko. Salamat, O Jesus, sa paghigugma mo, sa matag higayon, matinud-anon ka, ang kinabuhi ko, ihalad kanimo, ang gugma mo, O Diyos, kinabuhi ko. Matinud-anon ka, labaw ka sa tanan, ang gugma mo, O Diyos, kinabuhi ko. Matinud-anon ka, labaw ka sa tanan, ang gugma mo, O Diyos, kinabuhi ko. Yes, hallelujah, Jesus. Yes, balikan ka namin sa ng dugog gimaya. Sa pagpasalamat kinong Diyos. Talagang kasaway katapusan, balikan ka sa mga gimaya. In Jesus' name, Amen. Amen. So, salamat sa Ginoo. So, di pa ko magsugod, greet sa day ko sa atong kang Pastor Alfred Caslam. Salamat sa kaygayonan. Salamat po kay Pastora Gemma, tanan, Jiho, Johas, Dibura, og si Ate Dara. Salamat. Og salamat sa Ginoo. Greet din ko kang Brother Jetro, tibok yang people sa Kugman, may manggabi sa inyo diha, kang Pastor Canilio, kang Nanay Susa, o greet day ko kang Pastor Jury, uban siyang gwapang asawa, o sa tanan nga naminaw karon, mayong gabi sa tanan. Amen. Tanang membro sa Lord of God. So daghan man gid kay tano, salamat, hayahay kita. So salamat sa Ginoo sa kahigayunan, no, nang hayahay man gid ang atong kinabuhi kung makabalo ta sa kamatuoran. Ang kamatuoran naghatag kanatong kagawasan. Amen. No, sa tanan nga mga panahon nga kung naata kang Kristo, hayahay kayo igsuon. Amen. Kay ngano, naa kay love, naa kay peace, naa kay joy. Amen. Diya nato maila kung tinuod nga Dios nga atong gialagaran. Naagi na kanag yung peace. Di manggid ka mabalaka kay simpre nagod si Kristo nimo. Nagod kay amahan nga mo provide sa imong gikinahanglan. Amen. Nya kanang kanunay nagagiya kanimo, naga-comfort. Muna nga hayay kay mga igsoon. So masabta na to diri sa kalibutan nga unsa gyud si Jesus Christ bitaw nganong unsa siya nga nya nadungog na to iyang ngalan nga kinsa siya nga siyempre sa una nga wala tay Dios anang wa ta kabalo ba samtang kanang bata pa ta nagtubo ta unsa Jesus Christ, di ba? Jesus Christ kasagara may kuan sa mga bata, Jesus Christ manluluwas ana. Diara bataman. Muna no. Salamat sa Ginoo kay kanang sadyang magtuon ta sa pulong sa Ginoo makabalo bitaw ta nga unsa giday si Jesus Christ sa atong kinabuhi. Muna no na mga verse nga salamat sa Ginoo gipadayag sa Ginoo atong basahon diri sa Hebrew chapter 1 verse 3. Atong basahon. Naglaraw siya sa himaya sa Dios ug diha gayud kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya mao'y nagkupot sa tibuok universo. Di ba? Kung kani pagbasa na ko ni kaingo grabe no. Siya ang nagkupot sa tibuok universo. Ngano man? Basahon to, tiwason to. Pinaagi sa iyang gamhanang pulong at tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala, bilingkod siya sa
tuo sa Dios dito sa langit. So nabasa na to sa Hebrew chapter 1 verse 3 nga siya di ay nagkupot sa tibuok universo. Amen. No? Kain ko nga, grabe no? Ngano? Dire, basahan na po nato ang John 1 verse 12. Kanang silbi kato siya mura silbi anang nana sa babaw ba? Kuno na to ang kanang yang root bitaw asa unsa gid siya nganong nganong siya ang nagkupot, di ba? Basa to sa John chapter 1. Sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. So sa wala pa daw kunoy nabuhat bisag unsa ang pulong diha na. So mean to say wala pa gihimo ang kalibutan, di ba? Ang pulong diha na. So munang nakapamatuod nga siya ginagkupot sa tibok universo. Di ba? Amen. Kay ang pulong sa wala pagud buhata ang kalibutan, wala pa ganita na, di ba? Ang pulong niya na. Pasahan to sa direta sa John chapter 1 verse 14. Og ang pulong nahimong tao. Muna ni. Ngano? Ni ingon daw og ang pulong uban kanamo puno sa grasya ug kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. So sa una sadya nga mabasa na to sa Genesis nga sadyang gibuhat sa Dios ang tao lalaki ug babae, walay bayot, wala po'y tumboy. Ba? Amen. Muna nga sadyang gibuhat sa Dios ang si Adan ug Eva. Unya sa time sa unang kanang dito sa langit kay usa ka anghel nga kanang nitaas bitaw ang iyang garbo. Muto nga si Lucifer gihagbong siya diri sa kalibutan. Di ba? Kay tungod man sa kanang iyang garbo di kanig yung garbog son grabe mo gini usagin makalaglag sa tao gid. Sa karon nga panahon. Padayon ta. Muto nga kanang sadyang gibuhat sa Dios ang tao lalaki ug babae. Muto nga kanang si Satanas pod ato nga time naningkamot pod siya pag-ilad sa tawo. Kay si Adan ug Eva gitagaag awtoridad sa Ginoo. Gitagaag kanang dominion ba? Siya magbuot sa mga langgam, sa mga isda. Bright kay son. Si Adan sinan ka nga kanang siya ang nagngalan sa tanan nga mga kuan mananap. Grabe no. Kaingon ka nga grabe gid ka bright ang tao. Muna nga sadya nga nakasala na dayon. Muna to nga si Adan wala siya nakasala. Ang nakasala to si Eva. Kay ang pulong nga yang gigula siyang babae yang gidungagan. Ingon biyan Dios nga kanang ayaw kamog kaon, di ba? Gabi kay gikaon niya gidungagan pag niya ang pulong. Nga kanang bisan paghawid. Bisag paghawid, di ba? Basa to niya sa Genesis. Dito na nagsugod ang sala. Dabi kay si Eva silbi iya gunang bana si kuan kay sadya nga gihimo sa Dios si Adan ug Eva kay gihiusa man sila sa Dios. Ang usa nahimong duha, di ba? Muna na si Adan ug Eva. Muna nga sadya nga nakasala si Eva, muna nito nga nakasala po siya dan kay usa man sila. Muna nito nga gipapawa sila sa Garden of Eden. Muna nga kanang nagkalapait na dayon. Ang lalaki maningkamot siyang kaugaling singot. Ano ba? Kayod kayo. Pero sa wala pa sila nakasala. Relax na kayo sunoy. Hayahay kayo, makapangayo. Naanagutanan. Nga katong nga Garden of Eden, hayahay kito nga kuan. Tungod lagi sa sala, muna nga lagi nga ipapahawa sila. Muna ito nga kanang ang Dios dayon nag-andam na dayong manluluwas. Muna na nga kanang kaliwat ni David. Mga si Jesus. Muna nga sadya nga muna nga kanang ang Dios kanang kabalo na manggod siya gud kay ang tao manggod kanang kuan kanang curious bitaw. Niabot mi sa punto nga kanang atong sa Old Testament nga nagmahi ang Dios nga iyang gikuan ng tao ba.
Pero kanang ang gugma sa Ginoo bitaw kanang walang katulad. Tagalog. Grabe ka, kuan ba kay ang grasya rabia dia didto rabia unta to sa mga Hudiyo. Pero kay ang kayahay bitaw kay ang mga Hudiyo dili man mo accept sa kaluwasan, dili man sila matukan Jesus. Kay ang hari lagi kinahanglan hari ka napuyo kay ka sa kanang nindot nga kuan. Muna nga ang kaluwasan niabot ka natong mga hintil nga nagsimbag mga Dios. Ako sa una simbag Dios sa una sus grabe. Sayon ka nga grabe lagi. Obi ko kablos ka maturan. Sa una sa siyempre kanang wala pa kita sa kuan. Drive og sikad sa una igsoon. Drive og sikad. Unya buntag udto hapon. Itaya na ko na. Unya kung kanang bitaw naman ay kanang sa sugal sugal nga kanang sweaters ba nga buntag udto hapon. Unya tulo ba ka resulta. Diya ang akong kinabuhi diya nakuan ba kanang nagtutuyok na bitaw. Sunang ka nga manghulam na lang ko sa kung kanang mga kauban ng mga driver. Brad, Paul magkukukuan Brad. Kanang kwarta Brad kay bayaran na ako niya. Inana ison. Grabe ba? Grabe ka. Giadik yung siyawa sa una ba? Sabi, gipadaw pero ang kwarta asa diya muragangin. Kay ngano kwarta siyawa. Ang pulong nagingon nga ang panalangin sa Ginoo makadato. Amen. Kay siyempre hayay kayo. Muna nga naingon diya nga kanang ang pulong nahimong tao muna si Jesus Christ. Atong basahon din sa Colossus chapter 9 2 verse 9. Kaya ang tibok nga pagka Dios anak kang Kristo sa iyang pagkatawhanon ang si Kristo manggod. Kay si Mama Mary moto nga kanang silbi wala ba siya uyab ni Mama Mary. Silbi gipadayon sa manulunda nga kanang manamkon siya kanang batang lalaki. Tawgon siya Hesus Kristo, Jesus. Muna nga Son of God. Kanang 100% Dios, 100% po siya tao. Kay nagpakatao man siya, no? Muna nga kanang sadya makabalot sa kamaturan ba nga sadya nga unang pulong nga kanang niyan siya aron pagluwas sa pag-ingon diya luwas tanan na nga mga kuan igsuon kanang tanan ba kat ang sauna magud sadya nga kanang sauna pa sadyang nabuntog na ni Jesus ang kuan ang buhat sa yawa sadyang pagpakamatay niya dito sa krus gibuntog niya ang buhat ni Satanas. Muto nga ang dominion nakuha na dayon ni Jesus Christ. Amen. Muna nga ang dominion nga nakuha niya naa kanato nga nagtuo kang Ginoong Hesus. Muna nga kami bitaw sa The Word of God Spirit and Life sadya nakabalom sa pulo sa Ginoo nga ang mga anak sa Ginoo walay sakit. Di ba? Kanang ningon di sa James nga kanang kung adunay masakiton so kung aduna so wala. Di ba? Katong kanang mo lagi angko sa sakit sala gyud nga kanang pagabuhaton yung sa usa ka tawo bitaw nga kanang pagpangabit mo magina kasagara stroke mo na kasagara gyud stroke kaning pamakak kaning usa pa na kaning diabetes kana mo na si pamakak daghan kay mga igsoon nga kanang kuan kus ana sala gyud usa gina muna nga amo nga panahon sulayan ka ba nga asa pud tama ng imong pagtuo sa Dios baka praise the Lord para baka maka Lord salam baka grabe tong kuan kaysa sulayan ka unyo man ka piste malika inumdum ko sa kong lolo sa una nga ato ambot asa gyud to padulong kay sadya nga sa una batanon pa ko akong lolo sa una nga sa lolo side sa akong kuan sa Papa. sa mama. Anang sibig suon sa lulo po nako nga kuan nga sa mama nako. Nakabantay ko sa una sa ospital igsoon. Awa pa koy Ginoo ato. Ngala mo igsoon kay ay kana makibawan gini mong anak sa yawa kay ngano. Kay nang kadalihok ba bisag na napagigibati mingi piste
ni sakita ni. Wala pag addiction ba? Kung nga, grabe. Ayaw pa nang na-realize bitaw ba? Grabe din, no? Pag-ilad sa yawan, no? Kay, ang kinaya sa Diyos gud, kung naa si Kristo sa imong kinabuhi, nagi kay kanang gugma. Amen. Kung nahigugma ka sa Diyos, bato na mo yung mga sugo. Love your enemy. Sa uban na, kung tawanon, di na mabot ba? Enemy, alam, sa yung pagkuhan na nga, nakasala man siya sa kuha. Sa may nakasala, Pero kay ang gugma sa Diyos, kung siya pa'y nakasala, doula, ikaw may mga pasaylo, inana ang gugma sa Diyos. Di ba? Nguna nga, ang gusto sa Ginoo nga kung nang magtumanta siyang kabubuton ba? Usa nga kaning makapadasig. Usa ang pulong sa Ginoo. Kaysa diyan magbasa mo ka sa pulong sa Ginoo, acknowledge ka sa Ginoo, Lord. Unsa imensahe nimo nga sulti sa ako karon, Lord. Ang Ginoo makikistorya sa imuha. Ina nagsuon nga tanang pangayon nimo ihatag sa Ginoo. Kay sa una igsoon, pag edad na ko kuan igsoon, edad ko 23 to na. Ngayon man si Pastor Kaslam nga kanang katong mga gusto mga asawag bana diha. Pakain mo sa Ginoo. Yan. Then anang mangay mo sa Ginoo kung unsa inyong gikinanglan. Anan ko sa Ginoo, Lord ba? Sakto naman ko kan Lord nya aning nang pwede naman ni Lord. Ano ba? Hinko, Lord, mangay ko sa mo Lord. Ang akong gibuhat, gi-apply na ko ang unsay giingon ni pastor. Ba? Akong gi-apply. Kuan ko notebook, sulat din ako. Lord, muna akong gusto Lord. Kana gisulat na ko tanan nito, akong gusto. Binakaw na gyud, nahigugma sa Ginoo. Labos ako kay kung nahigugma sa Ginoo, so lamay Ginoo sa akong kasing-kasing di. Saan yung higugmaon? Di ba? Di ba, mahal? Wala no? Kay, ato nga time, ampo ko sa Ginoo, salamat Lord. Ako rin gilihan sa notebook. Grabe kay, Father God, salamat Lord na angko na ako ni nga babay Lord. In Jesus' name, Amen. Hantod, mga pilar to pilar ka adlaw. Sadya mag-ampo ko ini kagabi. Mag-ampo man ta kita mga Kristiyanon. Umugi na tungkan mag-ampo. Sadya matulog. Ampo ko sa Ginoo, Father God, salamat sa kagabi on Lord. Salamat sa kinabuhi Lord. Matingala mo ko igsoon kay unsa maning kaplas akong kanang nay mo makita nung pananaon bababay. Kuno unsa man siya kanang kuan may pero kanang sa amo wala gina sa mo kanang maghunahuna bitaw inana ang mga butang. Wala kay kami mga yung people focus bisag Ginoo pagpangalagad ba. Pero kay moto nga padayon ta ingin ko sa Ginoo nga Lord unsa man ni siya Lord wala lang gyapon ko pagkasunod adlaw kita man gyapon ako wala lang gyapon ko kay basig unsara na pagka ikatulo ka adlaw mo man gyapon gangisi man lah Lord unsa man ni siya ngano gagakita man ako ni ana na ko sa Ginoo tingalan na ko ay gingnan mo ko sa Holy Spirit igsoon nak nangayo man ka hala uno nangayo man ko aya pa na ko nihumduman nga katong notebook nga akong Lians nangayo ba ako kasawa hala uno nangayo man ko mo to Lord kung imuha ni Lord kung ikaw Lord nagkisulti sa Lord kung ikaw to Lord so padagi ko sa pulong Lord sulod ko sa kwarto siyempre maniguro kita kay basig magpadayag ang Ginoo ang yawa magpadayag ra ba gyud bure nga sulod ko sa kwarto ampo ko sa Ginoo gapos ko sa mga buhat sa kaway. Salamat Lord, wala ko'y mahimo. Balik ang mga pulong nga sa Ginoo akong gibalik siya. Father God, salamat din ko sa pulong Lord nga makapangay ko sa Lord. Salamat Father God nga walay buhat sa kaaway mga labot. Ana ang ko sa Ginoo. Salamat Lord sa kanang sa tanan Lord. Nag-ampo ko sa Ginoo ko. Lord, kung ikaw manggaling to Lord, kung siya manggaling nga babae ang kanimong gihatag Lord, sulti ko sa iyong pulong. Sus, kay pagbasa na ako sa Isaiah 27, 26. 27 ba? 26. Kana, Isaiah 26 verse 37. Ang kana lang ginong word, pag-abri na ko sa Bible. 27, 26. Pag automatic na ko kana, abri ko dito. Salamat sa pakisultin mo, Lord. In Jesus' name, amen. Pagbasa na ko, niingon din siya nga,
Wala ba day ka kabalo nga dugay ko na kanang gitakda dito ra ko taman basta kay ang kalipay igsoon kay ingkula sa sulod ang kanang bitang sadya mangyud mag-istorya ang Ginoo sa imo mangyud igsoon. Ang kalipay sa sulod sim kasing-kasing dili nimo masabtan, grabe kabuto-buto nga di grabe gyud kay ingkula grabe lord. Ang kanang ayang pulong ba nga magpadayag sa imo ba lahi gining kung ang Ginoo ma-encounter nimo. Kaingon ko, salamat parigad. Dito rin, nagsoon. Umuna itong time nga, kanang, akong pamaagi, dito rin ko sa messenger rin. Nag-share pa may, tanang mga young people, share me, kanang tapok-tapok me, mag-share, Bible sharing, nagkuhan ko sa kadaugan, Nabot din sa punto ato, nga kanang, ang verse nga akong gipadayag sa Ginoo sa kuha, ako rin gisin siya sa messenger. Rin ko, parigad, salamat Lord niya, masabtan niya, ang tanan Ginoo nga ikaw nagpadayag ka nako Lord. Ano ba? Asa ko nagpalaban. Wala ko ni sugid sa iha. Pero asa ko nagpalaban sa Holy Spirit nga magpadayag siya ng nagkasing-kasing nga siya akong asawa. Salamat lagi sa Ginoo. Mura no nga hantod niabot ang mga time nga kanang basta siya na yung sulti. Salamat sa Ginoo. Muno nga hayay bitaw kay igsoon nga kanang mga lagat ta sa Ginoo igsoon kay tanan nato mga pag-ampo bitaw igsoon tubagon nga sa Ginoo igsoon. Amen. Tanan natong kuan kay simple kung ang Ginoo gani mo giya sa imo igsoon hayay di ka papalpak nga tanan ning buhaton gyud pangutana gyud sa Ginoo kay basig disi una-una ra nimo ibis sa word ngay kagasawa may kagmana ibis sa word ang Ginoo magisulti man sa imo nabitaw toy kanang yang people bitaw nga nag kuan nga nangutana sa Ginoo abot sa iha sus kiniingon mga kanang sama sa kabitin nga mamusa managhan pa gyud grabe ka nga dili gid siya gyud bisig ang yang una-una ba kanang kalibot kanang silbi pagbati pa bitaw dili gid siya ang kuan gid muna nga tanan bitaw nga kanang kung ang Ginoo gani magpagiyag ka sa Ginoo tudlon sa Ginoo gid ina nakayahay muna nga kami nga tanan sa membro sa The Word of God Spirit and Life hayahay kayo kay kasabot gyud mi unsa si Kristo sa among kinabuhi. Salamat, walay sakit. Nya, kanang gamahanan mo ampo. Makapangayo bisag unsa. Bitaw igsoon kung ikaw kanang kadungog ka karon nga kanang wala pa kakabalo unsa si Jesus Christ. Dool igsoon. Usa ri sekreto igsoon. Pangita ang Dios. Umari ka mong gikapuyan ng gibugatan gipapawlayon ka mo. Iyan ang saad. Kung mudol mo saya mo na nga hayahay gikaison. Makabalo mo unsa ta diri sa kalibutan. Ingon pa gyud sa Bible sa John 15 chapter 12 nga kanang basta ingon diya nga kanang 14 chapter 1 to ako na kon migson. Ingon sa diya nga kanang sa balay sa akong amahan ato ay daghang mansyon. 14. Ato ay daghang mansyon. So, kita diri sa kalibutan lang yaw ta. Sadya makabalutas ka matuoran nga naday kanang anak ta sa Ginoo, natay balay sa langit. Ang ato lang diri kami dili gid mi maulam musultigson king sama gingon ni Pablo diri ba sa Roma chapter 1 verse 16 nga dili ko ikaula ang mayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanang mga nga nagtuo. Amen. Di ba? Una sa tanan sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo, kita na ni nga dili Hudiyo. Kay naman po yung mga Hudiyo nga maluwas. Di ba? Kanya kani mga dili Hudiyo, kani ni mga hintil nga nagsimba og Dios. Ako sa una ng grabe, prosesyon mga igsoon, grabe gyud. Kay sa una nakoy sikad-sikad sa una niya puno ginag suga punog sounds 805 pa ang kuan kanang ampli niya 15 nga speaker grabe gid kabuto mo na nga ang ginikanan sa una kay simpre ka karon wala na nangalagad na sila sa Ginoo kuan gyud siya kanang ako pa i-hired bitaw nga pagkuha sa kaning kuan mag sounds linyada ni media sa dalan suski sadya nakablok igsoon wala man na sa Bible. Unya ang nagsimba pa gyud ana nga mga butanga impierno ra bagid. Di ba? Dagan kay nga mga verse na nagpamatuod nga
nagsimba na ang ilang padulngan kalaglagan. Muna nga diri atong basahon diri kanilang sa Revelation chapter 21 verse 8. Apan ang mga abot ni sa mga kanang kinabuhi nga kalibutanon. Apan sa mga talawan, kung kani bitang mga talawan nga kanang kabalo ng ampulong sa Ginoo tinuod di pagid mo tuo. Kanang ako tag experience kadlok pero wala na iro dagan wala niya gamitan yung authority ba. Kabalo siya nga manduan na nimo. Iro hunong in Jesus name. Di ba? Kasi testing one exon nga sadyang sangyaw mi atong mga niagi atong taw-taw na nga namang na iro na ni Dolikson. Kadagan ka daw, isog ka daw. Ribukon pa. Iro hunong in Jesus name. Hunong siya wala na simot-simot na siya. Dili ka pa kang ano man. Ikaw gigitagag autoridad sa Dios nga kanang nakuha gikan kang Satanas nga gihatag diri sa tuwa. Muna no? Padayon ta diri sa Revelation chapter 21 verse 8. Apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno ug ang mga makighilawason. Mga kaning mga bayot ug tumboy, mga kaning laging kuan. Sala ginigson kanang papakanamin niya bitaw igsoon niya magikuan ka. Kanang sala ginigson. Kinalan kung kuan nga na pagpakasal lang igsoon. Kaya para dili kami impierno. Muna ngo ang mga salamangkiro kaning mga magic ang mga nagsimbag mga Diyos nara. Di ba? Diyos. Unsa man ang Diyos, pusil-pusil. Sama sa pusil-pusil, dili tinuod. Diyos. Nabare Ginoo nga kanang kuan kanang sauna sa akong mga lula sauna sus grabe Diyos imo. Nay way ulo, nay kanang tasog buhok, nay kuan. Klase gyud. Klase pang mga birhin. Yung ko nga napay Diyos sa bato. Sa una memorize na ako na sa una ba. Siyempre, wata kabalo. Kaya yung yung si Jesus niya sa Bible, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except Him. Except Him, di ba? Siya gyud wala may lain dalan gyud. Ang one ng good maniguro kay siyempre may man ginang konsaw na nga may man ginang kwandong kanang dagantag ka ng abogado kaysa usara. Ngayon lang ko. Grabe no. Dala nakabalo ko ba? Ikaw kon, muna yung pagpili. Basta kay wala laing dalan. Siya ra gyud. Pagbuhat mong laing dalan, di ba? Ang dalan ni Satanas, halapad, inom, sigarilyo, bisyo, adik-adik. Agi gyud ko na sa igsoon, pero salamat sa Ginoo. Grasya sa Ginoo nga nawala na. Chicks, muna dagan man gyud kayo. Muna yung si Jesus ang ayang dalan sigpit. Mo kan gyud. Siyempre, musubay man kasi ang pagtulon sayang pulong nga, be holy because I am holy. Padayon na ito. Nagsimbag mga Diyos o mga tanang bakakon, itambog gayod sa linaw nga kalayo o asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Tanawa magson. Grabe kang ngigson. Abi ng igson. Sus. Basta mga pinili sa Ginoo. Pinili unsa pa nimo mga relihiyon dia tan-awa sa imong sitwasyon imong kasing-kasing kung inline pa ba na sa pulong sa Ginoo tan-awa na imong sudlan kung unsa importante igsoon walay relihiyon makluwas walay lain relihiyon makluwas kundi si Jesus Christ individual ta kaluwasan pero siguraduha igsoon kung unsa na ay imong sitwasyon karon diha sa Ginoo. Amen. Salamat sa Ginoo kay hayay taas kay sang oras. May gabi sa tanan ihatag na ko sa akong gwapang asawa. Amen. Hallelujah. Salamat. Hallelujah no. So salamat sa Ginoo no. Malibog asa kong magsugod pero sa iyang gisugnan no naingon siya sa pulong no nga gihatag kang Kristo no. Si Jesus may pasabot din no. So before day ko magsugod no, salamat sa Ginoo nga salamat na remind ko. Magpag-greet di akong gwapong igsoon no. Dexter Ryan, no, akong Brad. Pag-retay pod si Ivy Torres og si ihang family no sa tibok family no og sa kasi pa man.
Sa mga parente din, no, so, Liago family, Durog family, and then gumamo pod, o Perez Day family, no. So, salamat sa Ginoo nga, namati na maging mo sa pulong sa Ginoo, no. Salamat sa kagayunan, gyud na kanang maka-share bitaw mi, nani bitaw nga pamaagi ba nga, daghan ang makadungog bitaw, di lang kay isa lang ka lugar, di lang kay, pero daghan gyud ang makadungog ba. Nang salamat ko sa Ginoo, no, sa kagayunan nga gihatag sa tunga buhing nga Dios, no, og sa kahigayonan nga gihatag ni Pastor Kaslam, no. So salamat ko sa tibok pamilya no, salamat. Og salamat po ko sa Ginoo, no, nga tinod gyud ang Ginoo nga hayahagid atong kinabuhi, no, kung makaana ka ba nga, kung dili pa tungod ni Jesus, dili ta makabalo sa kamatuoran nga ang kinabuhi dahil sa isa ka Kristohanon hayahay, no. Kay wala ba si tinod bitaw nga ingon ni Pastor ba nga og sa atong mga kaisunan ba nga kanang bitang mga dungo bitaw natong mga pastor uban, wala ko na kuan ba nga, wala ko na lain na kumpara bitaw kundi kani ka Pastor Kaslam is hayahay ba, ano bitaw, wala ko lain na dungog bitaw sa kaniya sa mga uban nga nagawali bitaw nga hayahay. So first time na ako nakadungog ani ka Pastor Kaslam, kana ko ba nga kaning muna yung ipangita ba kay mo lagi kanay laging seeker lagi gusto ta makatuon ba sa pulong sa Ginoo, gapangita gid ta gusto ta makatuon unsa pa ug kinsa pa gid ang Dios, no. So salamat ko na sa Ginoo nga gidala gid mi ani diri nga pagtulon, ano, dili kay among sa tawag ani kana ang ginatuboy ang pagtulunan among dili si Jesus gyud among gituboy ani, no, tungod kay ang kanipon nga pagtulunan nga gitudlo pod Pastor Kaslam is based man pud siya sa word, wa man pud ninigawa sa Bible, no. So takdo pod ang mga ngonyo kay salamat pud sa Holy Spirit kay musad ni ang gikuan sa ako sa Ginoo ba nga about kang Jesus, kay si Jesus manggod siya manggod ang tuburan sa tanan, no. Ano bang ang rason nga nung naata tungod kang Jesus, sama ba sa iyang giingon kaganiha sa tunga verse kaniya nga imong pinakaunang nga verse Hebreo 1:3, no, ako siyang basahon, no, kay takdo ra gyud siya sa verse nga gihatag sa ko sa Ginoo ba, ingon siya din hino nga kini siya ingon nga panganinaw sa himaya sa Dios og tukma nga hulad sa iyang kinaiya mao ang nagasapnay sa kalibutan pinaagi sa gamhanan nga gipamulong niya sa nahimo na niya ang panglinis sa mga sala sa katawhan, siya milingkod sa tuo sa halangdon sa kahitasan. Sanglit na himo man siyang labaw pa sa mga malunda, maingon ang ngalan nga nadawat niya labaw man usab sa halangdon pa kaysa ila, no. Di ba ingon pagani si Jesus, no, salamat, no, ang Dios magapanalangin nagdugan sa mga pulong, no. No, ingon siya din nga ingon si Jesus nga si Moises, no, ang mga propeta nagsulti may tungod kaniya, no. So ang tanan nga naa dinhi sa Bible naghisgot may tungod kan Jesus pod, no. Ang mga propeta naghisgot may tungod sa iya, no, tungod kay kita nagkinahanglan mo gud kaluwasan kita nga mga tao og tungod po, di ba, ingon pa siya ang bugtong anak, no, bugtong anak sa Dios. So kung wala gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak, dili ta na mahimong daghan iyang anak, no nga mura bitaw nang giingon ni Pastor ba nga kung wala niya gihatag iyang bugtong anak si Jesus Christ aron magluwas kanato og nga kita modawat kaniya mutuo sa iyang ngalan, dili ta na daghan ang anak sa Dios, no. Kay dili ba tanan anak sa Dios, no. So salamat sa Ginoo na, no, nga gihatagan ta ang kagayunan nga mahimo kitang anak sa Dios aron may balota unsa ang kanabang privilege ba as anak sa Dios, no. Kay ingon pagani ang pulong sa Ginoo, di ba, gipakapot, no, siya ang nagkuan sa tibok kalibutan ba, no. Dinhi sa Kolosas mo niyang gihatag sa ako ang mensahe ba nga ang tanan manggod nga dinhi ba mabasa nato bitaw nga naghisgot mahitungod jud kan Jesus, kay wala man gyud lain dalan sa masagingon ni Jeffrey, no, nga wala lain dalan, no, nakabutam gina sa pulong sa Ginoo John 14:6, wala lain dalan kamaturan kinabuhi kundi si Jesus lang, no. Si Jesus gyud ang tuburan sa tanan, kay ang tanang butang nangahimo pinaagi kaniya, no. Itong basahon sa Kolosas, no, ingon siya dire Kolosas 1
16. Kay pinaagi kaniya gibuhat ang tanang mga butang diha sa langit o dinhi sa yuta, makita o dili makita, mga lingkuranan nga harianon o kagahom o pamunuan o pagbulutan, ang tanang mga butang gibuhat pinaagi kaniya ug alang kaniya. Siya mauna sa wala, 17, siya mauna sa wala pa ang tanang mga butang og diha kaniya ang tanang mga butang gipakapot. No, gipakapot tanan kang Jesus Christ sa atong buhi nga Dios, si Jesus Christ nga atong bugto nga manluwas no sa atong kinabuhi no. So 18, siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Siya mao ang sinugdan, ang panganay nga gikan sa mga nangamatay aron nga diha sa tanang mga butang siya mahimong kinalabwan sa tanan. 19, kay diha kaniya nahimuot sa pagpuyo ang bug-os nga kinatibuk-an sa Dios. Ang bug-os nga kinatibuk-an sa Dios. Nung nagpuyo kan Jesus, unya si Jesus nagpuyo sulod nato kung imong gipapuyo no, kay kinahanglan mo nato siya dawaton aron nga mahimot aron nga kita mahimong anak sa Dios, so kita maluwas. No, kay tagan man niya katugon nga mahimong anak sa Dios. Tungod kay sama sa istorya kaganina nga sa gwapo nga Jeffrey nga ingon siya nga sa Old Testament no, sa time pa lang nilang Adan ug Eva ba nga sa diha nakasala sila, kita maguntanan nakaambitas kinaiya ni Satanas. Munang si Jesus Christ, ingon siya din na sa pulong niya din sa John 3:3, John 3:7, ayaw ikahibulong akong pag-ingon kanimo kinahanglan magpakataw kamo pag-usab. No, kinahanglan mapakataw kita pag-usab nga mausab ato mataw pag-usab ato ang espiritu nga namatay ba nga nakaambit sa kinaiya ni Satanas aron makaambit ta sa kinaiya ni Jesus. No? Kay ang dominion God nga nakuha ni Jesus gihatag gud niya sa atoa. Gihatag gud niya muna nga ahihay kita ba ngayon ba ang pulong sa Ginoo nga mabuhat nato labaw pagani tungod kay naglingkod siya sa magalingkod siya, naglingkod na siya sa tuo sa trono sa Amahan nang makagam sa tanan. Nung muna din ba nga ang tanang bitaw nga naghisgot din tanan mga propeta tanan nga gikan pa lang sa sinugdanan no naghisgot mahitungod kaniya sa diyang after nakasala silang Adan ug si Eva no naghisgot mahitungod kaniya tungod kay siya ang bugtong mangluluwas. Walay lain igsoon, walay relihiyon, dili ang inyong kuan ang inyong pagtulunan ang makaluwas, dili pod pinaagi sa inyong kaugalingong paningkamot kay aron nga walay makapasigarbo no. Kay namugod ko nga kuan ba nga bisan sa kinabuhi gani nato kinahanglan gani tagiya sa Dios no, tungod kay ang pulong ba sa Ginoo may atong manual no, o dili ta magpagiya, dili ta magpatudlo sa Dios nga unsa man atong angay buhaton. Lord, unsa may angay na akong buhaton, Lord, ani nga sitwasyon ana ba sa bisan unsa nga sitwasyon nga naa sa imuha no dili ta giyahan sa Dios tungod kay ang pulong sa Dios may lamparahan sa atong mga tilog kahayag sa atong alagianan ug ang nagtudlo ni ana mo si Jesus no, si ang ingon pa sa Juan 1:14 nga ang pulong himong tao muna si Jesus na nagpakatao siya diri sa kalibutan aron nga ba nga kita personally nga masturyan niya ang mahitungod sa gingharian sa Dios unsa ang katuyuan sa Dios kay buot gid niya nga maluwas ang tao no, gusto niya nga maluwas ang tao, wala siya nag kuan ba nagunahuna siyang kaugalingon nga unsa iyang agian tungod og alang sa ato ang kaayuhan ba no, kay wala ba nagbuhat ang Dios og dili maayo alang sa ato ang tanang butang no maayo alang sa ato no nga gibuhat sa Dios no, pero dili tanan mula gid ang ginaingon nga ang tanang gibuhat sa Dios maayo no, apan mo na lagi na nga ang tao lang gyud mo na wala kabalo sa kamatuoran mo na nga dili kuan ba nga ang dili hingpit ang iyang pagtuo sa Dios, dili hingpit ang iyang pagsalig sa Dios tungod kay wala siya kabalo sa kamatuoran, wala niya gipapuyo si Jesus nga moy mo pasabot magpa buhi pagbalik sa iyang espiritu tungod kay kung wala si Jesus di ta makasabot sa iyang pulong igsuon, dili ta makabalo nga
hayada ang kinabuhi sa isa ka Kristohanon. Hayahay ang mga lagad sa Ginoo igsuon. Importante mga lagad ta sa Ginoo igsuon. Magunsa man ang naata sa relihiyon, naata sa isa ka grupo, no? Pero dili tinud-anay ang pagpangalagad. Wala gihapon mahimo, no? Kay mura man gyapon mahimo man balance. No, daghan gani kay nagtudlo ganig balance igsuon. Muna ba nga mahinumdum ko ba nga nakaana ko bitaw nga sa wala pa ko diri ilapas tukas lang ba makaana ko ba nga ug sa dihan nakaabot na ko makaana ko ba nga alam no walay lain nagtudlo ba nga magkinabuhi ta diha sa pagtuo, no? Walay lain nagtudlo. Una-una ginana tudlo si Jesus man gyud. So nakaambit atong leader, no? No, salamat pud na sa Ginoo nga gigamit siya sa Dios, no, aron sa pagtudlo sa atoa ba kay gusto sa Dios nga ma-equip ang tanang katawhan. Kay dili siya gusto ba nga kana bang dili siya gusto nga magsaligtas sa tao. Para sa gudaan ng kanang sa katong giingon ni Jesus nga hantud kanus-an siya makiguban, di ba? Gitudluan na gani ang tinunan. Tudluan niya ang mga tinunan. Anyan napagini complain, no? Wala mo pagula. No, nya moto ni ana si Jesus nga hantud kanus-a, no? Hantud kanus-a minsan makiguban sa ilaha. No, gusto sa Dios nga ma-equip ang tanan niyang katawhan. Aron nga sa dihang siya lang, ano ba, dili siya mosalig sa tao kay for example lang ug kauban lugar. Tawagon pagid nimo kinahanglan na jud dinhi patabang ko, ana. Ano mismo kana bang gusto niya bang mulakaw ka ba? Mulakaw jud ka. No? Ikaw mismo makasinati ba sa imong kaugalingon ba makaana ka nga the best gid ang Ginoo. Kana experience mo mismo sa imong kaugalingon. Nung makaana ka ba nga ang Dios gid the best. No, the best nga mag-supply sa nimo gikinahanglan, the best nga mulipay, the best nga healer, the best tanan ba. No, dili ang tao imong pasidunggan, kun dili si Jesus. Kay ang tanang butang no naghisgot mahitungod sa iya. Og gibuhat ta alang sa iya ba, alang pagimaya sa atong buhi nga Dios, pinaagi sa iya ha. No? Kay muna ang rason ba nganong naata? Tungod kan Jesus. No? Nakabalutas ka maturan tungod kan Jesus. Siya ang una. No? Siya ang una nga nagwali sa maayong balita. No? Giandam sa Dios, gihatag sa tuwa sa Dios ba? Gipahibalo sa Dios, pinaagi sa iya ang mga tinago. No? Mga tinagong butang, ang mga langit ng mga butang, iyang gipangsulti. Nga, yung pagaling sa pulong sa Ginoo, ano pa si Jesus nga, bulahan ta, no? Bulahan ang mga tao nga naay Kristo, naay Jesus sa iyang kinabuhi. Ano man, padaygan sa tinagong butang. No? Makapangutana gito sa Dios. No, ang Dios, gabi, wala nagkulang ang Dios sa atuwa ba? Di man gina siya magkulang tungod kay all-knowing good ang Dios. Siya ang tag-iya sa tanang butang diri sa kalibutan. Wala siya, kung sa kuan ba, kanang walay lisod sa iya. Ang tanang butang igahatag niya ngadto sa mga tao nga nagtuo sa iya ha. Ngadto sa mga tao nakapahimuot kaniya. No? Muna ba nga makaana ta ba nga walay lisod sa iya muna makahatag sa tanang butang nga imong gikinahanglan. Muna walay rason nga dili ka mo dayeg mong simba sa atong buhi nga Dios. No kinahanglan tagaan gid nato siya panahon, no. Muna bitaw nga no kay diha akong basahan sa kuno kay diha kaniya nahimuot sa pagpuyo ang bug-os nga kinatibuk-an sa Dios. Ang bug-os nga kinatibuk-an sa Dios. No sa diha nga nagdawat nato si Jesus, nagpuyo si Jesus atong kasing-kasing. Ang tibok kinatibuk-an sa Dios, nagpuyo pod nimo. No? Wala ba ang sabutan? Wala kasabutan sa wala pamilihan ni sa kaningap sa The Word of God Spirit and Life no Pastor Afid Kaslam. Aya pa mi kasabot no sa diyang nagapamati na mi ni Pastor Kaslam sa radio diri sa RPN DXKO. Hantod niya ni training ni eskwela mi sa Bible training. Salamat sa Ginoo gyud. No nga nakaana ko ba nga namang panahon gud nga na mga kana ang dili bitaw ta kana ang dili ta kung sa tawahanon pag ga i-persecute ba gina kuan ba ana ginaingon nga lahi na ana ba ngadto sa mga kauban na nato sa nga Kristohanon ba dito sa laing nga church laing nga fellowship pero nakaana ko ba nga
sulit ang akong pag-eskwela ani nga Bible training ba tungod kay gitudluan mo gud gyud nga walay kuan ba walay sagol nga pagtulun-an sa tawhanon nga pamaagi kundi pinaagi gid sa lunon nga pulong gid ba sa Dios. Dili pud ka makaingon nga gidugangan tungod kay ang pulong naman mo kung unsa ang tulon ni pastor nga naa sa Biblia mo ora man pud gyud. No, isa pa sa na-experience sad. Di po ka makain nga tawhan, kuan ka ba nga, makumpara ni mo ba, unsa ang kalahian bitaw nila, bitaw nga, ang leader ba nga, nagtudlo sa pulong sa Ginoo nga lunlun ba, o ang leader nga nagtudlo sa tawhanon nga pamaagi. Muna nga bitaw nga, kana bitaw nga, ingon bitaw nga, nigiinom bitaw ni pastor nga, kung makapamati ka sa iyang wali, di na kaganag pamati sa lain, tinuod na igsoon, kaya naka-experience ko ba nga, sa diha nga, katong naapa ko sa lain nga fellowship, no? Nya, sa dihan nakapamati na ko, Pastor Kastam, tingnan ko ba nga lahi naman akong kuan, dili mo dawat akong kasing-kasing ba sa wali ba? Dito, nagapamati ko, Pastor Kastam, pero gasimba ba ko dito? Pero hantod sa niabot kitang panahon ba, nangutanay ko sa Ginoon ko nga Lord, kay, siyempre, wala ba tayo lain kuan, final decision ko di ang word ba, gid sa Ginoo. Mutong salamat po ko sa Ginoo, kay gitudluan po ko niya ba, unsaon po na ako bitaw nga, ana makalingkawas ko ana ba kay gusto na ko nga makatuon muto nga mutangan ko nga Lord nasayod ka Lord nasayod ko nga nasayod ka nasayod ko nga kabalo ka asa ko nimo ibutang muna akong giistorya gid sa Ginoo kabalo ka asa ko nimo ibutang nasayod ka Lord sa akong kasing-kasing muto nga tingala ko kay sa diyang sige gwalim mo again sa among kasing-kasing ba. Unya sa diyang sultian ko sa kauban nato dali sa church. Sultian ko may tungod ani nga Bible training, Bible may tungod sa pulong sa Dios, amang ka naayo sa ampo sa tambal o libog kayo ba. Kuan ko ba nga bitaw ba nakapangutana po ko ba kay wala man gud na gitudlo sa amo nakulangan ko igsuon ba. Kay gusto mo makabalo. Ba kay ang mo man pinaka-importante igsuon nga kana bang mag-decide ta ba nga gusto ta makabalo ba makastand bitaw ta sa atong kaugalingon para sa isa ka bata ba una imo siyang gayran kay kanang di pa kabalo mo lakaw kay nakabantay mo bata sa una mag-igsuon muna nga makuan po na ako ba masit as example ba una imo siyang bantayan kay siyempre matumba ba siya maluwi ba pag matumba siya no nya mukaman siya hantod sa magtindog-tindog na sa kilid anawa niya hantod sa magtuntuon na siya tindog makatindog siya matumba na dayon imo siyang gayran sa paglakaw ganahan sa maglakaw hantod sa siya na mismo makalakaw ba na mo sa gihapon sa atong kinabuhi igsuon ba nga gusto sa Dios nga kita mismo mulakaw gyud no dili siya gusto ba nga kana ang namang mga panahon no nga kanang sama sa gingon ni pastor tungod kay kinahanglan man gyud no nga sa dihang naay magsakit no tawgon gid ang pangulo sa iglesia tungod kay siya man gud ang shepherd no sa katawhan sa Dios no mo sama sa gingon ni pastor mo gid na iyang katungdanan ug tinuod man pud gyud si Jesus gani bisan si Jesus insulti man sa kan Peter nga feed my sheep no kuan gani gatudlo siya iyang gi si tawag na gistoryahan si Peter ba nga feed my sheep ana sige balik-balik bisan pa man tanan ay ko gina feed my sheep lang no so bisan gani gituluan pag aniha aron sa pag-ayo sa mga masakiton pagingin sa mga yawap aron nga ang tao dili maulipon ni Satanas ba kay mo magud na ang mahitabo karon na ulipon ang tao ni Satanas wala lang kabalo ang tao wala lang kabalo tungod kay kulang sa kaybalo no kulang sa kaybalo wala na nakadungog sa wali pero wala midawat nakadungog sa or wala siya wala pa yung nagsulti sa iya no muna ba nga gusto sa Dios nga maikot bisan ganis Pablo nagistorya nga aron nga maikot ta ba ikot ta sa tanang butang sa tanang maayong buhat no maikot ta sa tanang maayong buhat nga inline diha sa pulong sa Dios no kay dili man pinaagi sa ato ang kusog dili pinaagi sa tong kaugalingon nga pamaagi no nga aron nga wala tay kapasigarbo igsuon tungod kay muna ang gusto sa Dios
nga kitang tanan nga nahimong anak sa Dios, sa diyang makaangkon ta sa nambutang nga gihatag nga pribilehiyo nga gihatag sa Dios sa ato ang kinabuhi ba. Dili ta makapasigarbo ka, di man kita makaako nga makapasigarbo ta nganong nakaangkon ta sa mga butang. Nganong nadato kas tanang butang lakip na ang pagpanulti ug pagpanabot. No? Iya sa Dios tungod kay si Kristo nahimong atong kuan ba ato ang kaalam. No? Nahimong atong kaalam, nahimong natong righteousness, no, righteousness, sanctification, redemption, no. So muna man kana ka ba nga salamat sa Ginoo no tungod kay nakaangkon ta ang abutang. Muna nga wala tay ikapasigarbo ang tanang natong buhaton ba alang sa iya ha. Nung nabasa na ako sa Roma ba. No nga ingon pa siya dinhi sa Roma 11. Ngayon siya dinhi ba kay kinsabay Roma 11 bersikulo 34 dito magsugod. Taas kaya itong oras igsuon. Hallelujah. So, yun siya diri no nga. Kay kinsabay nasayod sa hunahuna sa Ginoo, kinsabay iyang magtatambag. O kinsabay nakahatag kaniya ga sa aron kaulian siya balos. Kay gikan kaniya, gikan kaniya, o pinaagi kaniya, o ngadto kaniya, mao ang tanang mga butang, kaniya ang himaya hangtod sa kanturan namin. Iya ang tanang butang ba? No, bisan ato ang bisan kani atong gipambuhat iya ang tanan. No muna nga kanang buhaton nato ang tanan ba alang sa iya ha, dili para pagpasigarbo sa tong kaugalingon, dili para kanang para lagi matuboy atong kaugalingon natay dungog ana ba kun dili tungod na gid ka Jesus no. Muna ba nga makaingon jud ka nga ang Dios the best. Kay gitudloan ta niya aron sa pagpaubos sa atong kaugalingon kay siya ang set as example. No? Set an example. Maskin tuod siya ang tag-iyas tanang butang. Siya ang gitugyanan sa gipakapot kaniya ang tibok kalibutan pero nahimo siyang kuan ba na ang iyang kasing-kasing sama sa usa ka ulipon. No? Nagpaubos siya sa iyang kagalingon ba masin tuod og kuan siya kana ang mahimo ni ang tanan. Pero tungod mangguna sa kuan ba tungod sa iyang ang kinaiya bitaw nga mapainubsanon. Upod gihapon sa atoa ba nga muna atong makuan bitaw atong mahibalik sa iya nga siya atong pasidunggan dili kita no siya ang matuboy sa atong kinabuhi ug dili kita no muna nga malipayon kita nga magdayeg malipayon ta nga magwali sa maayong balita ngadto sa mga tao tungod sa iya ha no dili man tungod sa ato dili pod tungod sa ato ang kuan sa ato ang church dili pod tungod gituboy mo ito sa Dios igsuon no tungod kay gituboy nato ang Dios no nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Muna nga salamat ana sa Ginoo ba nga ang kahigayunan nga gihatag sa atong buhing Dios no nga bisan ang iyang kaupnganan iyang gi-impart sa atoa muna nga we are made the partakers of His divine nature no we are made the partakers of His divine nature. Muna nga nakaana ka ba nga, ala ka Lord, muna makaistorya ka nga, dili na ikaw ang nabuhi. No? Salamat ana sa Ginoo nga, dili na kita ang nabuhi, kundi si Kristo na ang nabuhi. Sulod nato. No? Kinahanglan mong gid nga, muna ganang ba nga, kinahanglan na prevail gid ang word sa itong kasing-kasing kay, kung dili gid mo prevail igsuon, muna nga mutukar gid ang tawhanon. Pero salamat sa Ginoo sa pagpa-remind sa iyang pulong, no? Pinaagi kang Holy Spirit. Kasi Holy Spirit man ang nagatudlo sa tibok kamatuoran. Munang salamat sa Ginoo nga bisan amo mong giawhag no nga pamati mo sa RP Index Q kanunay no sa bisan sa kuan sa RP Index Q sa alas 4 kadlaw no alas 8 sa gabi no kanunay gid na maigsuon ikaw nga karon pa nakadungog salamat sa Ginoo nga mamati ka kanunay salamat sa Ginoo nga di lang kay ingon nga mamati lang ta igsuon salamat sa perfect timing no nga nag-open na pagbalik ang training ni Pastor Kaslam. Kay mo gini ang salamat ana sa Ginoo nga daghan bilin sa gyud ang mahibalik diha sa gingharian sa Dios ba nga na-equip igsoon og magpagamit gyud sa atong buhi nga Dios. No di lang kay nga magaw man sa training wala na dayon ba. No so salamat nga ang matag-usa gyud. Salamat gyud sa Ginoo nga salamat gyud mi sa Ginoo sa tibok na mga sa tanan members sa the Word of God Spirit and Life sa mga pastor no nga ang tanan gid nga mga tawo nga gipadala sa Dios din ha gid yung mga kanabang
kanang naay kasing-kasing ba nga mapanusanon nga willing magpatudlo igsuon. Kay muna ang kinaiya sa isa ka muna ang kinaiya sa isa ka Kristohanon igsuon nga nabago diha pag-usap na recreate ang spirit ba. Kay di ba muna ang espiritu nga gihatag sa ato ang sa tong buhi nga Dios. Kana bang kasing-kasing nga mapainubsanon ba? No nga muna guna kinaiya ni Jesus, no? Di ba sa kinabuhi niya sa bisan gikuan na siya, bunal-bunalan na siya, gisagpa unsa pa pambuhat sa tao sa iya, wa siya nitingog. No, wala siya kuan ba? Kung sa kuan pa pila ra gud kana pag kuan niya, pinaagi ba sa pulong niya, mabuhat niya ang tanan, di ba? Just good siya, pero wala na niya gibuhat igsuon. Tungod siyang gugman, niya anak pa siya nga pasayloa sila, no? Kay wala sila kabalo silang gibuhat. Ana ang kasing-kasing ba nga kuan maskin tudog nakaangkon siya sa nambutang pero naagid kaniya ang pagkamapainubsanon sa kaugalingon. Muna gyud salamat ana sa Ginoo ba nga muna ang gi-impart niya sa atong kinabuhi ba nga munang hayahay kayo atong kinabuhi no nga no niabot di atong igsoon no nga successor Pastor Jiho Kaslam. O atong igsoon si Jethro Pahunang, no, kupot sa bahan, tigkupot og bulawan igsoon ating hakot day, no, hallelujah. Magsara na mga uban no, ana pa day si Kenneth day, si Kenneth kuan ang gwapo nga manghod gwapo daw nga barista ano sa Lord of God's Spirit and Life magiitan, hallelujah. So salamat ana sa Ginoo no nga ano silang kinabuhi no bisan sa tanan no nga bisan sa tanan na mati no igsoon salamat gid kay igsoon nga ikaw gid igsoon nga dili lang kay mamati lang kay igsoon bisan pa nga open gid ang church igsoon nga open Sunday simba ta igsoon no alas 9 magsugod igsoon hangtod sa alas 11:30 depende lang na ano sa mensahe ni pastor no pero kasagara gid alas 11 gid na siya imedya mahuman. Og sa alas 3 no karon kay mahitong sa pandemic alas 3 ta nagsugod pero sa normal days sa normal gid atong sa wala pang pandemic igsoon alas 4 gid na siya magsugod no taman alas 7 so karon taman pud alas 3 taman sa alas 5 or ana 5:30 ana so isimba ta igsoon no ikaw nga Kristohanon ka nga wala nakakasimba no simba ka igsoon tungod kay unsa aron nga madasig imong espiritu pagbalik ba aron nga makabalog mo kana ban dili ka ma-backslide hallelujah no dagan kay mga Kristohanon na backslide ba wala na simba wala na nibalik na sa kinabuhi nga nasa kalibutan ba bisyo no wala makasabot tinuod gid nga pastor ang kasagara gid nga kaning rason gid anang na backslide tungod kay wala kasabot sa pulong sa Dios no dito ka sa pagtulunan nga makasabot ka praise God no ang the best gid ana si Holy Spirit gid ang magpasabot sa imong igsoon magpagiya ka igsoon tungod kay ang panahon no wala ta kabalo kanu sa mo balik ang Dios kina ang importante nga andam ta igsoon no kay ang Dios gusto niya andam ang tanan niyang katawhan kaysa iyang pagbalik hindi man ta makakuan ba ha Lord kadali lang hindi na makaingon ba no so hallelujah no salamat sa Ginoo no mga nadat pastor no hallelujah. Salamat lang na sa Ginoo no. Makaingon ta ba nga andam ta ba? Tungod kay gusto sa Dios nga inigbalik niya no. Diretso na kon ba na ang atuban ta niya ba nga anaa sa pagbuhat sa iyang kabubuton di lang kay sa pagbuhat sa iyang kabubuton naagid sa pagbalaan sa atong kasing-kasing sa atong tibok kinabuhi nabalaan ta pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Dios suboy manuluwas ug pinaagi siyang pulong tungod kay ang pulong sa Dios mo magpabalaan sa tuwa ba kay mo gud mo tudlo sa tuwa nga kanang magkinabuhit ta nga balaan magkinabuhit ka sa pagkamatarong magkinabuhit ta diya sa subay sa iyang kabubuton igsuon muna ang kalipay sa mga anak sa Dios no ang kalipay sa mga anak sa Dios ang pagpahimot sa iyang amahan no mahimot ang amahan sa atong kinabuhi no muna nga sa diyang mahimot ang amahan kabaduntag kusog nga atong tibok lawas magamit alang sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios so sir okay sige so no so salamat sa Ginoo no so dito lang tama no salamat sa Ginoo kantahan daw na mo hallelujah ay naday amo ang no
Madam. Madam Dara. Tumboy nga Dios. Hallelujah. So, magkanta sa taigsoon. Atong kanta ng maayo ang Diyos. Maayo ang Diyos ka na to. Maayo ang Diyos kanimo. Maayo ang Diyos kanila. Maayo ang Diyos ka na to. Maayo ang Diyos ka na ko. Maayo ang Diyos kanimo. Maayo ang Diyos kanila. Maayo ang Diyos ka na to. Ipataas ang kamot ug giwara-wara, inubanan sa kiay-kiay, inubanan sa sayaw-sayaw, ipakita igsoon nga maayo ang Diyos, maayo ang Diyos kanato. Maayo ang Diyos kanako. Maayo ang Diyos kanimo. Maayo ang Diyos kanila. Maayo ang Diyos kanato. Ipataas ang kamot ug giwara-wara, inubanan sa kiay-kiay, inubanan sa sayaw-sayaw, ipakita igsoon nga maayo ang Diyos, maayo ang Diyos kanato. Ipataas ang kamot ug giwara-wara, inubanan sa kiay-kiay, inubanan sa sayaw-sayaw, ipakita igsoon nga maayo ang Diyos, maayo ang Diyos kanato. Maayo ang Diyos kanato. Maayo ang Diyos kanato. Yes, hallelujah. Maayo gid ang Diyos no sa atong kinabuhi no. Yan mag-ampot ha. Yes, Father God, Lord Jesus, Holy Spirit, Lord, salamat kay karong gabi una Ginoo. Salamat kasi mo mga pulong, Father God, yung gipadayag sa matag usa kanamo Ginoong Dios, Lord, nga ang tanan Ginoong Dios imo Ginoong Dios ang dungog himaya Ginoo, wali amo Ginoong Dios tungod kay kanimo lamang gid Ginoong Dios, Lord, among ibalik Ginoong Dios nang pasalamat, Lord, nakaangkon kami sa nambutang tungod nimo, Lord Jesus. Labi na gid sa kalawasan Ginoong Dios nga gihatag kanamo, Lord, overall na tanan Ginoong Dios wala na nakulang kanamo Ginoo. Salamat sa paghatag nimo kanamo, Lord, sa imong kahupnanan, Father God. And Lord, salamat kay Ginoo bisan pa man, Lord, sa imong pagpanguli karon Ginoong Dios. Salamat sa safety nga travel Ginoong Dios. Salamat sa mga hamili nga dugo, Lord Jesus, nagatabong, Lord, sa mga manunda nakakural ka namo, Lord, walay buhat sa kaaway nga makapenetrate makaduuli in the mighty name of Jesus. Salamat, Lord, nga bisan pa man, Lord, sa mga pulong, Lord, nga nasabot Ginoo. Salamat ka, Lord, di man gid mabalik nga kawang Ginoo. Salamat Ginoo nga namuhat kini sa mga tagasing-kasing Ginoo ug sa mga tag-idulungo Ginoong Dios nga nakadungog Ginoo. Salamat kay Father God nga imong pulong, Lord, mapalaganong sa tibuok kalibutan Ginoo. Salamat sa bilyon-bilyon souls, Lord, nga ibalik sa imong harian. Salamat kay Father sa tanang listener Ginoong Dios. Salamat sa pag-bless sa tanang listeners Ginoong Dios, Lord, kanunay magapamati Ginoong Dios, excited kanunay mamati sa appendix Ginoo Ginoong Dios. Ug salamat sa programa ni Pastor Kaslam Ginoong Dios. Salamat kay Ginoo nga
ang tanan Ginoong Dios Lord mahimong hayahay Ginoong Dios ang kinabuhi tungod lamang kanimo Lord Jesus. So, Lord, salamat kay Ginoo sa non-staff sa RPNDXQ Lord, salamat sa pag-bless. Salamat po kay Ginoong Dios Lord sa tanan-tanan Ginoong Dios, wala na nakulang ka namo Lord, dalaygon ka sa walay katapusan Lord, balikan ka namo sa nandungog himaya in Jesus name. Amen. So, Amen. may gabi sa tanan. God bless.